Walay kabutangan sa kalipay ang gibati ni Queenie Lava Sarcos Pacto dihang lakip ang iyahang pangalan ang anaa sa listahan sa mga nakapasar sa miguang resulta sa licensure examination for professional teachers 2023. Sige na kong scroll kay kakapulbaan ako, tapos sige na kong i-refresh ang site, pero kanang nag-crash na bitaw siya, sir, ga-error na siya, so ako na po, Lord, unso naman ni, ano ba ko, pasar ba ko, kada pag ang una ni so sa utok, if nakapasar ko, until na nag-chat sa ako, sir, na teacher na ko before, nag-send siya, siya na, congrats top 10, siya, ali ko na, sir, ayaw pag video, kay wala dyan ko nito, sir, din siya na, wala ko ga-joke, tanawa, nag-send din yung picture na to, ali ko dito, so napasar ko. Apan dili lamang pasta nga board passer si Queenie, gumikan kay nag-top 10 pa siya dihang nakuha ang 91% rating. Sukad pa lamang sa elementarya, si Queenie ang dili na mabintahaan sa klase hangtod nga nadala niya ang maong pabatasan sa pag-umol sa kaugalingon sa pagtuon diha sa pag-eskwela. Sumala pa ni Queenie, maulaw siya nga dili makasaka sa stage ang iyahang ginikanan aron pagtaod sa ribbon matag hinako sa school year. Yes, sir. Elementary pa lang, sir. Kanang kuha na ito sa eskwela. Kasi maulaw, madud ko, sir. Na kanang dili ko mo honor pa. Di makasaka ako mama sa stage. Kaya maghago kay silang trabaho, inana, imok adlaw, halos walay pakulay niya. Maura na akong goal yun sa una pa lang, bata pa lang ko na uta. Daga after sa school year, makasaka akong parents sa stage, makakataon ng medal, na kaya ablo ko happiness yun ang nail sir. Gipasigarbo usab ni Queenie ang trabaho sa iyang amahan na usa ka motorila driver samtang ang iyahang inahan ana sa agency sa Del Monte. Akong mama, sir, kay naa siya sa agency siya sa Del Monte dito, sir, sa factory. Then akong papa, sir, usa proud nito, usa ka rela driver ko. Wow, nya karon nay anak nga kuan nag top 10. Siguro daghan ang makapangutana kung nganong ang usa ka anak sa motorila driver makapaeskwela man sa usa ka notado o inila nga mahalon nga eskwelahan na. Si Queenie ang nahatagan sa kahigayunan nga malakip sa FICO Community Outreach Foundation Incorporated Scholarship Program. Tungod sa maong scholarship, nakatungha si Queenie nga libre sa Xavier University Ateneo de Cagayan ug may gakadawatan pa nga allowance. Wala sayangin ni Queenie ang kahigayunan nga gihatag sa FICO kaniya. Pamatuod din natapos pa niya ang kurso nga Bachelor of Secondary Education, Major in General Sciences nga cum laude. Sa panahon nga nangandam si Queenie alang sa iyang board exam, misunod sa iyang hunahuna nga kinahanglang may ma-achieve siya. Busa imbis nga manatpaho samtang mag-review, gipili niya nga mag-focus na lamang una sa pag-review. Gani na hukman paniining mulupad padulong sa Davao aron dito mag-focus sa pag-review ug mao'y iyang gipili nga review center ang Falcon Twins Review Center o FTRC. Ang FTRC ang usa sa mga nailang review center sa mga gatapa sa mga board exam, ilabi na sa pagka-teacher. Ang tanan niyang pagsakripisyo ang nagbunga dihang siya nakakuha sa rating nga 91% atol sa licensure examination for professional teachers. Busa siya nag-top 10. Gawas sa iyang pamilya nga sobra ka proud, lakip usap ang FICO. Ang mas may proud pag-ayo sa iya gumikan kay si Queenie ang labing unang scholar sa FICO nga nag-top sa exam. Pinaagi sa storya ni Queenie, dinhi akong nakatunan nga dili babag ang kung unsa may trabaho sa ginikanan apan sa kung unsa kaporsigido ang tinunan nga makahuman sa iyang pag-eskwela. Mahinungdanon usab ang suporta sa ginikanan, dili man sa suportang pinansyal apan mismo sa suporta sa kung unsa pamaya mas gikinahanglan sa ilang mga anak. Gani nagpaambit usab sa sekreto ang mama ni Queenie nga si Mary Sarcos Pacto kung unsa himuon para mahimo usab na magmalampuso ng ilang mga anak sa gipili ni ining propesyon. Makapa-inspired sad na ako sa mga uban parents na unta
kung unsa gyud ang gapangayon sa anak sa eskwelahan, labi pa sa eskwelahan nga mga gakwan kanang mga project or unsa pa, suportaan gyud. Suporta lang gyud ta kay wala man gyud sila mahimo kung wala ta mga ginikanan. Bisan unsa ta kalisod sa pangita ug panginabuhi, dili gyud nato sila pwede nga ato silang isalikway or unsa ilang gipangayo kay wala gyud sad sila unsa gingalan na dili pud sila pwede nga mangayo sa lain tao kung dili ato gid ning responsibilidad isip mga ginikanan. Magtinabangay lang gyud bisan tod pobre dili nato ika kuan ang pobrehon kung dili ato yung panikamutan nga mahatag yun nato ang ilang gikinahanglan labi na sa eskwelahan ng mga panginahanglanon. Alang sa mga kumpanya, grupo, kooperatiba o pribadong individual nga sama sa FICO nga gahatag sa skalar usab nga pagsaludo diha kaninyo. Unta daghan pang kuini, lava, sarkos pakto ang inyong mahatagan sa kahigayunan kanimo Ma'am Queenie. Daghang salamat sa imong gihatag nga inspirasyon kanamo og ilabi na sa mga kabataan nga nagsugod pa lang sa ilang mga ambisyon sa kinabuhi. Sa kanunay, itanag tuo ang pag-asinso ni Mohigala, pag-asinso usab sa atong nasod. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso, sa malamang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.